Kuya, pwedeng mangutana mi ng imong eksperyensya sa imong kabatanon. Kanang imong uyab sa una kuya ba? Pila mi gyud kabuk imong uyab sa una? Unsay imong mga experience sa imong uyab? Kanang makalingaw kuya ha? Kanang katawanan gamay ba? Basin makakiha dahil may ideya kuya sa imong experience. Sa batanon pa ko, akong maistorya nga daghan kay ko og nangaging mga uyab. Usa sa dili na ko malimtan nga uyab, kato akong uyab nga guwapa to siya. Mura to siya si kuan kanang anak og sikat nga tao sa Manila sa una ba. Di na lang nako nganlan kay basig kulatahan niya ta sa amahan. Basta guwapa, nindot kay lawas, taas kay height, nindot kayo mo dala og sinina kay abi nimo ganahan kay ko og kanang babae ba nga magsuot og bestida. Di kay ko ma-appreciate anang babae nga magkarsunis pirmi. Gani kung mamisita ko sa akong uyab sa una kay ako gito siyang padastiron. Ganahan ko magdastir. Ang ngalan adto, di na lang to ngalan kay madukdukan ta sa bana adto ron kay og buhi pa ang bana. Sa unang panahon mamisita ko dito sa ila. Wala pa'y kuryente. Ang suga ining kagabi kay kanang lamparilya lang ba, kanang suga bitaw nga tubilan og gas. Na misita nako. Nya dili lang mibawan tungod kay probinsya anang humag pa ni hapon, mingaw na kayo, manihapon og mga alas 6 sa gabi. Mingaw na kay na. Dayon mamisita na rin ko. Ang ilaha, mo distansya lang siguro og mga 2 kilometros gikan sa amo pong gipuy-an, probinsya pod ba. So, mingaw kayo. Nagpamisita na ko niya. Ibalo ka ning uyab-uyab. Taas kayong istorya. Di lang hibawan, moabot na ang lawom nga kagabion. Unya, ang among paminawan sa oras sa una kay ang kana ramang radyo. May nganday ng radyo. Ang atong takna alas 10:15. So kanang alas 10:15, mingaw na kayo na. Wa na'y manuroy anas probinsya. Mingaw na kayo. Kay sayo kay mga tulog ang mga tao kay kaning wala pa ang kalingawan. Dili pareha karon anay daghan kayong mga kalingawan. So ang iyang mama o iyang mga igsuon nangatulog na. Gamay ra taon ang balay atong panahon na kay kontento ra man ang mga tao sa una nga mga balay gagmay ra. So moingon din to siya, wala pa mo mga tulog diha. Ang tingog na siyang mama ba, wala pa mo mga tulog diha. Moingon din to akong uyab, wala pa ma. Moingon sa iyang mama, wala pa din na mauli si ako. Wala pa ba kuno ko ni pauli? Padulong na mo uli ma kay ko ana kanang gabi na. Unsa na orasa? Alas 10 na pasado. So oy, ayaw na lang nagpauli abi. Aray na lang na pahigdaa diri. So nagkulba-kulba akong dughan kay kaning manguyab lagi ta kay ganahan kita kanang makalugar ta ba bisag mo kiss lang na lingaw na kay taan ng mga panahon na kiss kanang gakos ana. Nainihong na ko jirjir ko no. Ayaw katawa dia easy. So dito na lang ko ni katulog. So ingan siya, mga tulog na. Ikaw dito ka dapit sa bongbong.
tumoy na ang akong uyab dire siya gipahigda sa dapit sa pultahan, lagyo kay mi. So ana higda na ko. Wala ko ka tulog. Dili ko kasabot sa kong kagalingon. Unya ang suga baya kanarang lamparilya nga gidagkutan nga buntaganan nga gamay kay ang siga nga naay gas ba. So pagka nahinanok na ang tanan, wa jud ko katulog. Ang akong gibuhat ning hinay-hinay ko og kamang. Padulong ko dito sa may pultahan. Pagpadulong na ko sa pultahan, doble ang kulbas kong kagalingon kay di ko kasabot. Ganing batanon ba kita? Ulitaw. Sus, pag-abot na ko dito kay daghan kay sila man nagsuon, mga batang gagmay, nagkalandrakas lang og ligid sa banig. Banig man ang higdaanan sa karaang panahon. So, nidritso ko dito sa hinay-hinay ko kamang-kamang og mulihok gani ang iyang mama. Muhunong sad ko, papahapa din ko. So, pag-abot na ko dito sa may lamparilya nga gibutangan sa kanang buntaganan nga lamparilya, akong gitayhop, so nangit-ngit na kayo. Ang ditso dayon kog tupad dito sa kong uyab. Sus, di masukod ang kakulba sa butok-butok sa akong gibati sa akong dughan. Kay sagol kulba, sagol hinam. So, akong uyab kay gadaster man siya. Lingaw na kaayo, hayahay. So, nihinay-hinay na dayon ko niya og kuan, gakos. Siya sa diay, wala sa diay makatulog. So, nihinay-hinay ko gakos. Hawak ko, ng gakos, ng hawak, di ko kasabot ng siya unang buhaton. Unya, akong gidaus-us ang ako kasunis. Kay, readyho na nako si Junjun ba? Sus, nilihok mo na yung mama. Nganong napalong mo na ang suga? Ngayon na siya. Kisa may kapalong ang suga? Wala gid may maglihok. Wala gid may lihok na mo. Isa, oy, dagkuti ka na ang lamparilya. Dagkuti na be. Sus, wag nakalihok na mo. Ang among gininhawa. Giyahay na mong pugong. Lisod mong kayo ning kulba kay mong dughan niya. Gabuto-buto ang imong paggininhawa, murag sagol hangos imong pugngan. So nakapatong na ba ko unya akong babati nako ba nga init na gid kayo ang among lawas. Unya gius-us na ra ba nako ang akong purol. Unya ni hinahinay ko og lihok akong balik ang akong purol. Nya nindot na gid unta nana sa ganghaan ba, nanagi sa ganghaan, nanagi sa pultahan ba, lami na gid kaayo. Sus, di na gid ko kasabot, nindot na gid kaayo. So akong ginahinag balik akong purol. Dayon hinahinay ko og liso, akong gisaka, akong gibalik diri abot na sa hawak. Dayon hinahinay ko og barog. Ingon dayon siya nga, oh, ikaw malagi na nagdagkot. Ay man day, nganong ikaw may kadagkot diha? Bulantoy. Ingon na yun. Ako lang nang kay nakamata mo ko kay wa ko maanad nang ngit-ngit kayo ang matulog ta. Magkapakapa ta asa ta mag-agi ning mangihi. So ako gidagkutan ang lamparilya, nibalik na og siga. So bisan kulba kay dughan, nibalik na sad ko tumoy dito sa may bungbong. Unya, nihigda na ko. Mao to akong eksperyensya. Di ko sabot kong gibati, buto-buto akong gibati kay hapit ni gid unta to. Wa na gid, naan na gid sa ganghaan. Tataw na unta kay to. Na nasa sa billiard ba, na nasa side pocket ba. Nindot ni gid kayo ang pagtulak na lang sa tako. Ang tako itulak na lang unta to niya ang bulamano. Pero wala gid madayon. May na lang gani kay ingon adto ang nahitabo. Kay maminyo unta tag sayo nya lisod ra ba kay ang panginabuhi labi na adtong mga panahon na. Importante gyud ang pag-eskwela.
So pilay ligid sa panahon, padayon ko og eskwela. Nahimo kong nakatiwas gyud ko sa kolehiyo na katabang sa akong pagpanginabuhi karon. So mao na mga children ha, mao na ang akong eksperyensya. Ayaw ninyong sunda. Okay? Mga tulog na ta kay gabiin na. Good night, good night. Salamat, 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 salamat. I-subscribe ang akong channel. Thank you.